Hoy, Poy. Ay, uncle. Bari ka. Ano yon? Ano yun? Sulod sa diri kay nakoy isugo nimo. Bakit mo naman ako tinawag? May ginawa ako dun sa gawas eh. Ginawa sa imong mata. Ano ba yan, uncle? Kanang lubi ba? Ako ato nang ipakagod nimo dito sa merkado. Nagyubak na ka. Kanang lubi ba nga imong gunitan? Kuan Ano na na. gawin ko nito, uncle? Akit kita hasta nang bagol. Ano ba ka, uncle? Eh, masyado ka namang malasyado. Kanang lubi ba ipakagod nito sa merkado kay magbinignit ta. Kay Bakit hindi na lang ikaw magpakagod doon? di ko kay samukan ko atong tigkagod kay Tagalog to. May ka kay Ko si uncle talaga, oh, masyadong matakutin. May man ka kay kabalo man kam Tagalog, ako di man. Sabihin mo lang, uncle, doon sa magkakagid na Dili lay ko may man ka kay kabalo man kam Tagalog. Tagalog ba to? Tagalog nga ron, no? Di ba sabi mo, Tagalog ang kagid doon? Tagalog lagi mo na nga di mo ko kabalo, ikaw na lang. Naglisod man ko kog Tagalog, ikaw na lang siguro. So may Sabihin ingnon. mo lang kasi, "Dong, pakagid ako, dong." Oh, nga naon ra di ay. Ganyan lang, uncle. Simple na Tagalog. Hindi mo alam. Dili ko kabalo, may man ka kay 3 semana man ka sa Manila god. Ano ba yan, uncle? Eh, malaki ka na. Hindi ka pa rin marunong magtagalog. Na mao lagi mahirapan gyud ko magkalisod man god saon man eh. Sabihin mo lang nga doon, oh, na, "Dong, Oh, so, ikagid tong aking lube." nya paghuman, so dayon. Kunin ko na rin yung bagol kasi wala kaming kihoy doon. Oh, nga naon ra di na pagsulti di ay. Sige sige. Ano ba ka, uncle? Ganun lang sabihin mo, uncle, ha? Nya ako man ang ipa pino og kagod, unsa may akong isulti pod? Sabihin mo rin, uncle, na ginagmayin mo lang pagkagid kasi para magamit ko yung iba. Sige, ginagmayin pagkagid. Okay. Ano ba yan, uncle? Ay, ganun lang, uncle, ha? Sige, akong isulti dito. Pasulayan ako basin di kabalo ko mo Tagalog. Ano ba yan, uncle? Ay, sabihin mo, bago ka. Nya sure naman ka nga mo gyud akong isulti Oo nga, magpakagid. eh, ganun Sige, nga sige. sabihin eh. Magpakagid ka. Kagid-kagirin mo lang ng maayos, sabihin mo, "Dong, kagid-kagirin mo lang ng maayos, ha?" Sige, kabalo na ko kagid-kagirin ng maayos. Ano ba ka, uncle? Ay, kabaw ka? Kabaw ka karon. Sige, ako na lang yung magpakagod para Sige, uncle, ay, ikaw na lang magpakagid, ha? Sige. Ako na lang dai. Sige, mao dito ako sulti ha. Sige. Ay kuyog na lang dai ka poy para kagirin ka rin. Ikaw na lang, uncle, ay, may kagid na ko.